Deuteronomio 26. Kung adto na kamo sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, ug makapuyo na kamo didto, dad-a ang tanang unang mga abot ninyo nga sinulod og basket ngadto sa dapit nga lampuanan nga pilion sa Ginoo nga inyong Dios. Adtuan ninyo ang pare nga maoy nagdumala niya ng higayuna ug ingna siya. Ipahayag ko karon sa Ginoo nga ania na ako sa yuta nga gisaad sa Ginoo sa atong katigulangan nga ihatag niya kanato. Unya kuhaon sa pare ang basket nga gisudlan sa unang abot ug ibutang niya kini atubangan sa halaran sa Ginoo. Ug kini maoy inyong isulti sa atubangan sa Ginoo. Ang akong katigulangan taga-Aramea ug naglatagaw siya. Miadto siya sa Ehipto ug mipuyo didto sa Jutay pa ang iyang katawhan. Ug didto misanay siya ug nahimong gamhanan. Gidaog-daog kami pag-ayo sa mga Ehiptohanon, gipakaulawan o giulipon. Nagpakitabang kami sa Ginoo, ang Dios sa among katigulangan, o gidungog niya ang among mga pag-ampo, ug nakita niya ang pagdawdaog o pagpakaulaw kanamo. Gikuha kami sa Ginoo ginamit ang iyang gahom, ug makalilisang nga mga buhat, mga ilhanan, ug mga milagro, ug gidala kami niya niining dapita, ug gihatag kanamo kining tabunok nga yuta. Busa gidala ko kining unang abot nga gihatag mo kanako, o Ginoo. Unya ibutang kini sa atubangan sa Ginoo ug simbaha siya. Sa ingon, maglipay kamo ug ang mga Levita ingon man ang mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo tungod sa tanang maayong butang nga gihatag sa Ginoo kaninyo ug sa inyong panimalay. Sa matag ika-3 tuig nga mao ang tuig nga ihatag mo ang ika-10 sa tanan mong abot ngadto sa mga Levita o sa mga langyaw nagpuyo tipon kaninyo, ingon man sa mga ilo o mga biyuda aron aduna sila'y makaon, isulti atubangan sa Ginoo nga inyong Dios kining mosunod. Gihatag ko na ang sa mga Levita o sa mga langyaw ingon man sa mga ilo o sa mga biyuda ang balaang bahin sumala sa imong gisugo kanako. Wala ako musupil o malimot sa imong kasuguan. Wala ako mukaon sa ika-10 samtang nagbangutan ako. Wala maghatag niini samtang hugaw ako o naghalad niini ngadto sa mga patay. Nagmatinumanon ako sa Ginoo nga akong Dios. Busa tan-awa ako gikan sa imong balaang puloy-anan sa langit ug panalangina in taon ang imong katawhan, ang Israel. Ingon man ang maayo ug tabunok nga yuta nga imong gihatag kanamo sumala sa imong gisaad sa among katigulangan. Niining adlaw gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtuman niining tanang mga balaod sa bug-os ninyong kasing-kasing o kalag. Gipahayag ninyo karon nga ang Ginoo mao ang inyong Dios ug ang mga magkinabuhi kamo sumala sa iyang kabubuton ug tumano ninyo ang iyang mga sugo. Karong adlaw usab miingon ang Ginoo nga kamo iyang katawhan sumala sa gisaad niya kaninyo ug nga kamo magtuman sa tanan niyang mga sugo. Himuon kamo niyang labaw sa tanang nasod alang sa iyang dungog ug himaya. Usa ka balaang katawhan nga iya sa Ginoo nga inyong Dios sumala sa iyang gisaad.